Hello guys, this is Eric Kelot of Digo City. Please welcome to my channel. Part 2 ni siya guys from Panabo City. Pabi guys. Takan ko sarili. Pero naman. Bumbas mo. Bumbas. Kapit mayabo ang kape. Mayabo? Okay. Cool. Punta gamay. Ayaw ko kaysa Ah! tukol. Ayaw call. Ano maghukas mo kung maligo? Maligo. Hukas maligo. Lain na po maligo maghukas, no? Relax lang, relax lang. Okay. Ganda gamay. Lagi na to tinutod. Musog ka? Harus. Ha? Ay, pag usog eh, magka-autot ko dyan ka, plus 100 din magka-autot. Ano sa mga itong Davao, sir? Ikaw. Okay. Tara ka na, balik. Okay. Okay. Magkagamay. Ano mo, simutuga. Simutuga. Ito malusay niya. Relax lang. Okay. Kaya ko. Sorry. So, nakaya niya karon di nakaya na sa. Di ka maligo hapon. Ligo tulog. Okay. Muna. Nene. Ako hindi. Ay,
yan sana na. Paralyze yan na. Na may advantage. Ha? Murong mo sa Oo, nasa. Murong sa mata. Hmm. Ah. Gipon. Ano sila ko? Ha? Sa pagkaayon ni mo nga. Napro ba'y daghanan ni ron? Hello guys! Luyat ang taga Davao, no? Ipatay? Ipusil? Sige. Model? Asa to? Model sa Davao. Sila Lapit to. to. Saan to, sir? Ha? Lapit. Dumi na. Saan to? Dumi na ba? Magkulang ay. Gapon mo na to. Gapon, ganina. Wapa biya. Ay, babae ang patay? Oo. Ato pa, ang asawa, Iapil man nata to. Butiya. asawa, ano papatay ato. Patay ay. Ipusil. Mata po. Ang pili, 20 kape, 30 kape. Huwag may 30? Babae yun? Oo. Nung napil, mga itong bukya ng Davao. Kabit, ito siya. Asawa ng patay ito na. Asawa dahil. Masing ba? Asawa man papatay ato. Anong katong may batyon dahil iya din banda batyon. Tapos padigad yung banda. Wala na siya ito. Kasi banat, papatay na lang. Cool. Ha? Cool. Grabe, mapanood na sir. Ah. Saan naman eh? Okay, cool. Was out, was out. Grabe niya palupit sa kuha ba? Mahal yan, layo ra kay kay. Lugos na ginawa, no? Oo, wala siya, panungod na, dito sa ginawa. Ayaw pasangin li ang sakit sa heart. Hindi may lisod sa ginawa. Grabe panuhot. Ah. Ikul. Ah. Ah. Grabe yun. Ayan gamay. Ayan gamay. Ay kaligog hapon gabi eh. Papas mo na. Saka na gamay. Saka gamay. Gamay lang. Up. Ha? Sa likod lang nasunod. Cool. Pwede hindi na yan gamay, cool. Ha? Saan ako kung haplos? Dagan man.
Grabe. Lusak, gilog na sakit sana. Saktan. Anong gagawin ko? Ah. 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 Okay, cool. Cool. Grabe. Ikaw na rin. Tingkok. Usos kamay, usos kamay. Up. Langit. Ah. Kita mo kita sa video. Cool. Mal. Yan lang kita tinatawag. Mas uto kamay, kamay lang. Up. Ano to? Ha? Ah, mana ra. Ah, ano na yung ganahan. Bisik-bisik na bisik sa tayo. Grabe ko na. Oh. Yay. Day. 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 Day, cool. Ah. Nah. Sa kababae, gipusil patay. Saya tabangan sa balay. Di agad sa gawas. Ano pizza daw? Suluray na siya sa kuan. Naog sa basgit. Ano pizza daw? Yun. Talungo. Nakasagit pa god. Babae? Babae pa dahil? Oh. Nada video. Nakasagit pa kay interview mo sa lingan. Nadugo eh. Git. Di ko siya suwa mailhing. Suspit sa ato. Binayran to ng patay. Ha? Binayran. Dili na papatay ato. Yang bana. Dili ang yang ulo sa yung kabit. Kuha na ganun. Down lang. Nanala ka pa nga?
kayo ka na gito, nayahay no, gawa na ko magtinoo to, wala kayo kumangusog. Ano ang sakit pa kina? Pas mo eh. Ito naman. Ah! Lagi, Kul. Parang babalik, Kul. Ito naman. Abi pas mo rin. Ito ni Agi kaya pa man mo to. Lagi. Parang lagi, wala akong rin mo. Wala kayo kumangusog yun. Mangusog pa ko ah. Nag-alala na kayo sa mga ko ah. Wala ko lang. Pero ban, sa usawa na kupiga para kasero. Kaya man ni sir. Kung hindi yun, nakikita sa kita. Dapat mas makagwanta ganun ka. Kaya ikaw may batanon. Oh, yung big batas. Away na po. Away na daw batas. Ano man ko mo kagadlaon? O kanang Yung bilar. bilar. Saan naman ko mo ka? Lagi ang tubig. Sayang mo yung bibig o gwapon ka naturalize mo. Pero butang. Dapat mausbang kag isa kasi manap. Mapusan tani mong pas mo. Oh. Kaya ka bakla sa kilometro. Kaya man, sa ano? Kaya na din. Pwede dressing sa una, tapos ligo man. Hindi. Okay, Kul. Ako maminti na ko no? Dapat mausbang ni sunod semana, sir. Pasmado kayo nilawas. Puno panuhot. Ikapon mo riyak. Gulitan, hindi mo anak ko may gawa. May pasmo. Ngayon, last na kong gilot ko dito. Ha? Nasaan na? Hindi eh. Nasaan na? Sige, ligos. Therapist na. May bati? Naghanap kayo ng views. Ah. Pulis na yung anak ko. Ah, Pulis na ron. Ano niya na tayo? Dunmar. Ha? Dunmar. Matas. Dunmar Sereno. Ah, Diyan, nas malita.
Hello guys, please subscribe guys. Ligo ka doon. Bawal mo, luma. Dara ng ugma, ulay ligo ha. Mas sa gulit kapon. Dili gyapon. Nay, meron ba? Ulay ligo, karon ng ugma, ulay ligo. Para si sir, ulay ligo. Ilaw ka. Oo. Maligo ka January 1. Ligo ka pun ka pun depan. Maligo ka, laro ko na si Muhammad. Text lang doon. Text lang. Mahilot ang buko sa kita na. Ay, hindi January na. Tunas lang. Bawal yapon. Pearl na kayo po ang ate Pearl. Man. Maligo na sa ugma sir. Ito sir. Lagi po. Pag pilar, di ka pwede maligo. Magugulo kayo po ba? Kami nagkatulog. Ha? Kami nagkatulog.